Gila. Pag-agi, pag-itsakan ka ganito ka, di bukad ako ang padyada. Hindi kita yung cycling. Paglakaw! Need ako babaho. Birthday to you. Yay, kuya na siya. Happy birthday, kagawad. Hey, hey! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, kagawad. Happy birthday, kagawad. Happy birthday. It's tomorrow. Every day. Tama na, uy. Videoan mo nitan. Wala. Video na, video. Stress na ko sa akong anak. Ay, sila rin, no? Ate, gutom man ay. Ihato ko tsara na to, Ted. Naman, dari o. Uman din yung kwan ro. Salamat. Saan ni ba? Sama na po tayo nito. Kumana pa bukit. Di mo kita madakan ka wala man nag-stick ba karong Domingo, so Domingo. Bilo mo Jonel oy, gata ka bulong katigong pa ko. Di dara man. May wala man sa Manila naman sa ano to? Asa na bita? Saudi. Saudi ba? Ay, Saudi. Pero katong time nag-gitara na ako. Gibinawangan ko niya. Ah. Ano? Ipka lang. Iyon sa. Udah. Sila basalan. Ay, dali ko. 500. Alam mo, nindot lang ko. Barangay ba? Sorry ninyo,